amo sa kaluoy, ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usab kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo sa Ginoo ining misa katapusang Sabado sa Kwaresma, atong iampo nga maayo na gid ta niining pandemic sa tibuok kalibutan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato, nga hatagan sad sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Ni atay duha ka espesyal kaayo ron nga pamisa sa atong mga aktibo dinhi sa parokya. Una, ang Thanksgiving sa ika-58th birthday ni Brad Paul Mantuhak, kuyog sa iyang kapika si Sister Ilay, pulos ni mga banggiitang servers dinhi nato, og ang ato sa dinhing kaabag sa ato mga trabaho, ang LSF sa ilang 17th anniversary, mag-green o gisulobo, pinanguluhan sa magtiayon nga si Brad Henry o si Sister Bibang. Salamat sa Ginoo nining mga tawhana o hinaot unta hatagan mo sa Ginoo sa inyong mga grasyang gikinahanglan, bugti sad sa inyong pag-alaga dinhi simbahan. Ato rong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gawas nga nagtinguha ka kanunay sa kaluwasan sa katawhan, karon imo pagayong gilipay ang imong lungsod sa dugang kabuhong sa grasya. Sudunga nga maluluyon ang imong gipili nga katawhan aron pinaagi sa imong mahigugmaong panabang, imong panalipdan ang hapit na matao sa bunyag ug padayunon mo pagpanalangin sila nga gibunyaga na. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios: kuhaon ko ang katawhan sa Israel gikan sa mga nasud nga nagbihag kanila, ug tigumon ko silang tanan, ug dadon ko sila balik sa ilang kaugalingong yuta. Himuon ko silang usa ka nasud sa yuta nga naa sa kabukiran sa Israel, ug usa na lamang kahari ang magmando kanila
kay dili na sila duha ka nasod ug duha ka gingharian. Dili na nila hugaw-hugawan ang ilang kaugalingon, pinaagi sa mga Diyos-Diyos ug sa hugaw nilang mga buhat. Luwason ko sila gikan sa ilang pagkahisalaag sa sala, ug hinluan ko sila, ug sila mahimong akong katawhan, ug ako mailang Dios. Maghari kanila ang hari nga sama sa akong sulugoon nga si David, ug usaray ilang magbalantay. Tumano nila ang akong mga sugo, ug bantayan nila ang akong mga lagda. Magpuyo sila sa yuta nga gipuy-an sa ilang mga ginikanan, yuta kini nga gihatag ko kang Hakob nga akong sulugoon, ug didto magpuyo sila ingon man ang ilang kaliwatan. Maoy mangulo kanila ang hari nga sama kang David nga akong sulugoon hangtod sa kahangturan. Himuon ko ang usa ka kasabutan sa pakigdait uban kanila, kasabutan nga walay pagkabalhin. Panalanginan ko sila og padaghanon, ug ibutang ko ang akong templo sa taliwala nila hangtod sa kahangturan. Magpuyo ako uban kanila, ug ako mailang Dios, ug sila maakong katawhan. Unya, hisayran sa mga nasod, nga ako ang Ginoo nagbalaan sa Israel, kung ang akong templo anha na taliwala nila, hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Pamati ang pulong sa Ginoo, o mga nasod. Isang yaw kini sa lagyo nga mga yuta ug ingna. Siya nagpatibulag sa Israel, nagatigom karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang Ginoo maglukat kang Hakob, magluwas siya kaniya gikan sa kamot sa iyang kaaway. Sa pagsinggit mo tunga sila sa kinatumyan sa Sion, maganayan sila ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang mga trigo, ang bino, ug ang lana, ang karniro, ug ang mga baka. Ang Ginoo magbantay ka nato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay
usab ang mga tigulang. Himon ko ang ilang pagbangutan nga kasadya. Lipayon ko, hupayon ko sila human sa ilang mga kasubok. Ang Ginoo magbantay kanato, maingong sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa mong pagtuo. Ugaga ka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria nakakita sa gibuhat ni Hesus og mituo sila kaniya. Apan ang uban kanila miadto sa mga Pariseo og misugilon kanila sa gibuhat ni Hesus. Busa ang mga Pariseo ug ang mga kadagkuan sa mga pari nitawag og tigom sa labawng hukmanan og miingon, unsa may atong buhaton nga kining tawhana naghimo magdaghang milagro, kun pasagdan ta siya ang tanan motuo kaniya ug manganhi ang mga Romanhon ug gunobo nila ang templo ug ang tibuok nasod. Usa kanila nga ginganlag Caifas nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga miingon, wala kamoy alamag, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa katawhan inay malaglag ang tibuok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kundili ingon nga pangulong pari niadtong tuiga. Nagtagna siya nga si Hesus kinahanglan mamatay alang sa mga Hudiyo, ug dili lamang alang kanila kundili aron pagtigom ug paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Sukad niadtong adlaw ang kadagkuan sa mga Hudiyo naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Tungod niini si Hesus wala na magpasaya-saya paglakaw didto sa Judea, kundili miadto siya sa usa ka dapit nga duol sa kamingawan sa usa ka lungsod nga ginganlag Ephraim, diin nagpabilin siya uban sa iyang mga tinun-an. Ang pangilin sa pagsaylo duol na ug daghan ang nanungas ngadto sa Jerusalem gikan sa kalungsuran aron pagtuman sa seremonyas sa pagpanghinlo sa dili pa moabot ang pangilin. Nangita sila kang Hesus ug samtang nagkapundok sila didto sa templo, nagpangutan-anay sila, unsa may inyong hunahuna, mutambong baka siya sa pangilin? Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga Pariseo nagsugo nga kun may masayod hain si Hesus, kinahanglan itaho niya kini aron madakop nila siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo. Human mabihag ang mga Israelita sa lain-laing mga nasod, nagkabungkagay na sila, wa na sila magkahiusa. Ang Ginoo pinaagi ni Propeta Ezekiel mi pahibalo nga duna siya'y pilion nga magbalantay
aron motigom sa nagkatibulaag nga katawhan unya matigom sila usab usa nalay magbantay nila din sila magkabahin-bahin nya niingon dayon diri sa atong tubag sa Salmo sa tubag na to ang Ginoo magbantay kanato maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon. So ang katumanan aning panagna ni Propeta Ezekiel mao ang pagkatao ni Kristo nga maoy atong tinuod nga magbalantay, the good shepherd. Karon pangutana, natuman ba ang panagna ni Propeta Ezekiel? Natuman wa? Natigom ba ang katawhan sa Israel? Natigom? Usa na balay atong magbalantay? O ang atong gihuna-huna nga magbalantay gipatay? Sige, tubag. So baka ko na po ni si Propeta Ezekiel di sa ni tinuod yang sulti. Ada tinuod ni dili. Natuman wa. Wagin mo'y klaro eh. Pulos taan ni way klaro. Kung atong tan-awon sa realidad sa kalibutanon nga pag-analyze nga maghiusa gid ang tanang mga nagtuo Ginoo awa gyud matuman kay bismo gani ang mga Kristiyano porte mang daghanang sikta na ay born again muyubit mutamay pod sa mga Katoliko di asay iglesia ni Kristo nga mutamay pod ala unay-unay lata siging binatuhay nya pulos nagtuo ni Kristo wa man gyud magkahiusa di ba? Pulos kita nag-claim nga nagtuo ko ni Kristo. Labaw na tong wa mo tuo ni Kristo. Samot na to nga di gyud to makighiusa na to. So murag wa matuman. Yang sa ni nato ron, gibutang man ni dinhi. Gikanta-kanta pag dire. Pero kung tanaw nato sa mata sa Ginoo, espirituhanon ba, matas pagtuo, natuman. Ngano man, kay ang katumanan aning usa ka bagbalantay unya usa na lang kapanon, mauman ang pinili nga katawhan sa Dios kadtong malangit. Ang unang pinili nga katawhan sa Dios mao ang mga Israelita. Gipakita sa Ginoo giunsa sila pagpili, giunsa sila atiman hangtod nga nahimo silang dako kayong gingharian, ang gingharian ni Hari David. Mo na nga gisigihag mention diri sa unang pagbasa nga mangulo siya sama sa pagpangulo ni David. Pero ang bag-ong gingharian nga gihimo ni Kristo, ningon siya katong hapit na siya patya, mabati unya na ninyo karong inigbasa sa Pasyon nga ningon siya ni Pilato, ang akong gingharian wa man aning kalibutana, ang akong gingharian tuwa sa gingharian sa kong amahan, kay kun niya pa dining akong gingharian awa na nakigubat na rong akong mga kasundaluhan. So wa dinhi ang iyang gingharian, ang kalibutan di ay mga igsoon dili maoy gipili nga gingharian ni Kristo. Gihibo lang niya dinhing agianan sa mga tao nga pinili. Ang kalibutan karon murag nahimong second Egypt, Ehipto. Di ba ang mga Israelita dito sila sa Ehipto, nya gikuha sila sa Ehipto, gidangad to sa yuta nga gisaad. Karon sad ang kalibutan nahimo na sang bag-ong Egypt. Nya ang tanan nga motuos Ginoo, mga Hudiyo ug dili mga Hudiyo, apil na ning mga piyanga kay ilo nga nanimba karon ug nagmisa ang usa nga gitawag og mga Pilipinos nga insecure kay mga ilong kay mga Hudiyo tag-as kay nag-ilong mga Hudiyo gwapo na lagwapa. Kita mubuong tag-ilong, paminaw na to mura tag dili gwapo, dili gwapa. No.
mo na inyong tanaw. Pero sila say magtanaw nato, purti pud natong gwapuha o gwapaha, gipulan sa sila silang ilong purting tag-asa. So kitang tanana, wa na pili og haidi magikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang motuo og magsunod sa Ginoo, tawgo na og pinili nga katawhan og musod ngadto sa turil nga giandam sa Ginoo nga mao ang langit. Ilingi ako no ng imong tupad diha. Ing na ko no. Ing na gusto kang musod og langit. Sige. Kablita ba? Kana kamo gud. O hamo mo magliningi ay da ina. Gusto kang musod og langit. Ana. Og di gani na musanong nimo, awa na padung na sa impyerno. Labi nagmaingon ani mo hilom diha. Ikaw lang suod ka ngadto. Ana. Kana padung na sa impyerno nang naan. Nya ayo na lang sa diana pagkuan, ay na lang sa diana pag nang sana. Ayo na lang paapiktar ba? Nabitaroy asawa nga ning takes nako in siya pader ang akong bana na paralyze unya 25 na ni katuig na dito siyang kabit. Ang akong mga anak pader nga 4 ka buok nga iyang gibiyaan di gyud mosugot nga mobalik nga ris amo. Mahimo na kong kontra pader pero ako pader siya isip asawa nakasabot man gyud ko nga kana ganing ako ginang tulubagon sa Ginoo. Unsa may imong ikatambag pader kinsa may akong sundon, ang akong mga anak o ang akong pagtuos Ginoo. Nako bahala nagbiyaan kas upat nimo ka anak, dawata ginang imong bana nga paralyzed nga 25 ka tuig nga wa mo tipo nimo. Dawata kay mauna na imong puhunan aron ka malangit. Kanindot ana, di nakaliho. Nya magsige na kag ingon, ngarang puhunan ako ay animal dako ay langit yung karon ani. Nganuan, imo mang mapuy-an ang gitawag og sa kasakit og sa kalipay, di ba? Ana. Mauna, ambot iya ba tong gituman, o masako kay ba, wa na mo sa siya mo balik og text nako. Og iya tong gituman, congratulations. Lain pagyod nga kuan, lain pagyod nga kana ganing example. Kanang mga piniriso, kanang mga binilanggo ba? Ansa man? Muhigugma mo nila. Kana ba mga piniriso, muhigugma ba mo? Tanawa, wa mo kanya. Ingon ra bas Kristo, nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Ana. Unya, di ta maapil sa turil sa Ginoo kung di ta mutuman ani. Kay matod pa ni Kristo, kinsa raman ang mahimo nakong tinun-an. Dili ang tanan nga nagtawag Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Sama aning mga Pariseo, sama aning mga high priest. Si Caiphas ay mo'y pangulong pari, Santo Papa si atong panahona. Og ato nang ibutang karon ba sa atong sit-up ng Katoliko, siya mo'y Santo Papa atong panahona, midawat bagod ni Kristo, siging naas templo, siging dupa-dupa, siging basa anang naa mga basahon na sinulat ni Moises og sa mga propeta. Matod pa ni Kristo, dili tanan musangpit nako, Ginoo, Ginoo, makasuod sa gingharian sa langit. Kaya nga naman, na ang mga high priest ay sila pag yung magbalantay sa mga katauhan sa Dios, mao pag yung nipatay sa tinuod nga magbalantay tungod lang sa ilang jealousy o kabalaka nga mapulihan sila sa ilang ranggo. Ana, nya makasuod ka naglangit. Kaning kasige gwali, makasuod ka naglangit. Inyong tanaw. Ha? Oy, muduaw sa taon ko prisuhan. Mumisa pagyod ko dito, ni commit na ko nga kada third Tuesday, basta buhi pa lang ko, nya ni ako din aning parokya ha, third Tuesday sa buwan, muadto ko dito, magmisa ko og muhatag sa kog pagkaon. Nya wa man ko'y kwarta kay gasalig ra man ko sa kolekta, yang kolekta ni ara man sa simbahan, gisuyo pra man sa dani ato mga proyekto, mao nang manangpit ko og mga sponsors. Nya naa man say mga sponsors nga gusto sang malangit,
Doon na niangkon sa buwan sa Abril, buwan sa Mayo, buwan sa Hunyo, buwan sa Hulyo, ug buwan sa Agosto. Murag padong na to kay ni text man karon pagdayon akong naog. Father, ako lay angkon sa Hulyo. Nako na may nag-angkon sa July, pwede ba ka og August? Wa mo reply. Oh, ana. Wa na August na. Nya karon din og nasa day mo angkon og September, October, November, December. Ang 2021, wa na daghan na kaayong malangit. Tanawa, di ba wagi usa ninyong ningon bitaw no, bitaw ana. Ngano man tungod lagi ana nga kutob ra kita Ginoo, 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 pero hain man ang buhat nato isip pinili nga katawhan. Nakaron kinsa man day ang makasod aning turil sa Ginoo, ang mga tao rasad nga mupili sa Ginoo nga iyang magbalantay. Kung di ta mo pili niya nga himuon natong magbalantay, kita ra gyud magbantay-bantay nato, kita ra say magbuot-buot nato sama aning ilang kaning kompanya sa LSF. Kibaw mo kung sa meaning anang LSF kanirong nag-celebrate og 17th year nga gidaan ni Brad Henry og ni Esther Bibang. Unsa na iya ba ng asawa o iya ba na igsuon o kibaw ana niya unsa na sila? Ibaw mo kung sa meaning anang LSF. Ako wa sa ko kibaw. Nangutana na ko diri sa loyo na kung saan day meaning aning LSF kay Hindri god. Wa may Hindri diha LSF man. Uy, nindot day kayog meaning. Lord Steel Fabrication. Ang Ginoo kuno mao'y nagfabricate sa mga steel. Kay Lord's Steel Fabrication. Sunang ka? Si Kristo nga panday, kahoy man to iyang giana, karon ilan ang gihimong steel. Di ba ka masukong Ginoo ana di may ko ka mo welding. Kung title-titulan ana. Pero ang pasabot ana ba nga sa ilang pagtrabaho di ay ang Ginoo gyud maoy naghari. Di sakto no? Ang Ginoo mo'y naghari sa mga yawanon nga mga trabahador. may nalana. Kanindot ana. Nakatanawa, di ba? Nag-anam og kabuutan. Kusog na kay mo simba. Nambot, di ba ka ni mo taya og swertres iguman. Pero ang ako lang ba nga, kanang kamao na kang musimba, kamao na kang musalig, og ang magbantay sa tong kinabuhi, maogyod ang Ginoo. Di na lang ta magtugag-tugag bantay. Og pinaagi ni ana, mahimo sad tang malambuon. Ambot ka ning nag-celebrate og 58 year. Mao man ni magbalantay sa Doros companies. Mao ni si shepherd dito. Usas mga ligon nga shepherds. Ambot ka ni kisa kay magbantay ani niya. Pero klaro kayo, Brad Paul, choir, alaga din ni simbahan, iya sang asawa, sobra pas choir. Pasabot naningkamot no. Makita man nas Ginoo kanang tawag na tubag effort. Ang Ginoo dili magtan-aw sa atong success. Ang iyang gitan-aw ang atong perseverance, ang atong paglahutay hangtod sa katapusan nga Ginoo nagkadagma-dagma ko, Ginoo nagbalik-balik ning akong sa pero nahibaw ka nga mosunod gyud ko nimo kutob sa mahimo. Og mao nay tan-awon sa Ginoo, moingon din ang Ginoo, sige, sunod lang kay at the end ako raman say mohukom nimo, ihuga sa tikas impierno. Di bitaw ang Ginoo dili mo yun ana buutan gud na siya. Ayun na siya bisan ang kolekta imo nang gisod sa bulsa Father, moabot sa katapusan magkita ra gid ta. Nya og imo nang ihatag na kog balik, mao na malangit na ka. Pero og imo ganinang kumkumon hangtod ka mamatay, simba ko lang. Di ba mamatay man kita adto jud kas impierno. Na ako karon ako na lang sanggi hatag diri kolekta sa atong parokya. Ang gamay na lay akong giso diri. Na Lord kani gamay na mala ni Ginoo ka na madadara na siya. ang nindot
ka na bang kamautang makig-istorya sa Ginoo og makamautang mangutana unsa maning akong gibuhat Lord? Okay pa ninimo di na. Nya kung di na gani, hala, lubaga ang imong desisyon aron mahaom sa gustos Ginoo. Gani bitaw sila dinhi mga steel fabricators kaning LSF, inig trabaho niya dinhi nato. Moingon dayon ni si Brad Henry, Father, tanaw nimo okay na ni nako, mura magdi kayo maayo Brad. Sige pangitaan tog paagi og di ni madag lubag, ato ning ilisan, putlon tani. So kanang inyo mga kauban diha nga di madag lubag, ilisi. Sige na, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios mao ang atong magbalantay ug manluluwas. Busa musalig kita kaniya ug moingon, Ginoo, bantay kami. Ginoo, bantay kami. Alang sa mga matuohon nga mulantaw sila sa kahiusahan o kalinaw sa atong simbahan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang kanatong tanan nga naningkamot kita sa pagkabot sa kalinaw ug kahiusa sa atong nasod, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o banghutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer nga magmalampuson ug mahuman-unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Alang sa atong mga minahal sa kinabuhi nga mihalina, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, bantay kami. Amahan, tinubdan sa tanang grasya, dawata kining among mga pagampo nga among gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ugang pagpaubos.
mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa dayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa among kapasalanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makagagahom og tunhay nga Dios, imo kaming giuli ngadto sa kinabuhing dayon, pinaagi sa sakramento sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan. Dawata ang mga gasa ug maayong tinguha sa imong mga alagad aron pag butan mo unta nga mahingpit ang mga tinguha sa mga naglaom kanimo ug mapasaylo ang ilang mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa makaluwas nga pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak, nahatagan og kinabuhi ang tibuok kalibutan ug nadasig ang among kasing-kasing sa pagdaig sa imong kahalangdon. Dinhi ang gahom sa krus nagpalutaw sa hukom batok sa kalibutan ug sa pagkahari ni Kristo nga gilansang sa krus ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daigod nga nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi
ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang gugma sa Diyos salang kanimo, kinabuhi giulang, aron ka maluwas, kalapasan, kadautan, sa taong ipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawa ang Diyos pamatiya, kanunay maghari siya. Hinaot, Ginoo, imong pamatiyon. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Magampo kita. O Ginoo, sa dakong pagpaubos, nangamuyo kami sa imong kahalangdon, nga imo unta kaming paambiton sa imong kinaiya, nga Diyosnon, sama nga imo kami, nga gipakaon sa imong santos nga lawas og dugo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imo giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta
mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan o panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diosnon nga panalipod, Diosnon nga pagbantay. Nya mabantayan ra gid tas Ginoo kun ato sa gid siyang pilion nga mao'y atong sundon o tumanon. Update sa atong nahalin nga mga slots sa Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong mga projects dinhi. Ang nahalin na karon as of yesterday niabot na og 1,715 slots. Pakpak. Nag-anam na ginig kadyutay. Ang nahibili na lang, daghan-daghan pa noon, 3,285 slots pa ang nahibilin. Ang Prudence and Healing slots nga tag 1,000 para nis atong pista dinhi. Sa 500 ka slots nga atong gipamaligya as of yesterday, ang nahalin niabot na og 391 slots. Pakpakya po yan. 109 na lang ka slots ang nahibilin. So, ginyoning hot doon, pwede rasad, no? Hapit na mga horot. Nya, pahibalo nga ugma sa ato mga misa, bindita na sa Lukay. Ang atong pamindita sa Lukay, sulod sa misa, inigsugod, nya dili na ta mo sabwa mo kuag holy water, mo gamit lang usa, kay paglikay nga sig mo pisik niya ang COVID inigana sa pari ba. Tungod sa aning protocol, ang kana hinuon ng atong blessing, ang words mao naman gid na siya ang blessing. So mao na ato na siyang himuon, simplified nga selebrasyon sa atong bindita sa Lukay niya ato sang pangandaman ang Holy Week, Lunes, Martes, Miyerkules Santo, kada alas 7 sa gabi ni ata dinhi pangumpisal dinhi sa atong simbahan. Humanaman tas Lenten recollection sa parokya, pangumpisal. Yan natay film showing sa Lunes sa gabi, Martes sa gabi o holy hours sa Miyerkules sa gabi nya. Together ana ang pangumpisal. Sa Huwebes Santo, pangumpisal sugod buntag alas 7 ngadto alas 12 nya alauna ngadto sa mga alas 4 sa hapon, alas 4 ba to, alas 3 di ay nya mosugod na ta sa atong activity. Hantod sad sa Biyernes ato lang nang i-post diha ang mga schedules pangumpisal og sa mga activities. So atong iyampo nga maayo ra ang atong
pagsaulog bisan pa man taliwa nining COVID. Musakripisyo ta aron mawagtang na gid sa hingpit kining pandemic. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubong nga dako. Jesus, maluy ka kanamo, pasayloon mo kami ang sala